Guys, welcome back to my channel. It's me again, Melans Vlog. So ayan, nakita ninyo papaya maghimo mig atsara karon guys. Yan, kana siya gikuan na siya ginidnid og pino. Si mama ang nagkuha na guys niya, ako ang matiwas. Ayan. Syempre mausik man gyud. So mo ni ang banggusan, hait kay ni. Tapos gipangwaan na nagliso niya, gipanitan ako ganiha. So ako lang tiwasan guys. Ayan guys, this is my mother. Say hi to my vlog. Di ba parehamig naong guys? Di na ngay kay bulong asa ko maliwat char. Feelinger niya. Lain sige kana maliwat ninyo, di ba? Siyempre sa naglibwat. Ala yun. Ayan guys, mabilis lang ito. Ayan. So actually guys, na ako dire sa Maria Luisa. Kay tig-assist ko sa akong mama. Wala na ako dito sa Tejero kay nag-need si mama og kauban dire sa iyang gitrabahoan. Kay taas iyang dugo guys. Munang kailangan niya na ibantay bitaw. Kay lisod kaayo og siya ra pud usa dire pirmi ba niya ang among mga amo ug ang usa ka kusinera nga kauban namo tuwas tindahan. So that's why nga niundang ko sa akong pagkayaya sa bata. Kay mao ni ang rason kailangan si mama og assistant. Kay daghan kay lihokon diri guys. Kawawa naman yung mother ko. Shout out Geneva. Thank you sa pagsabot day. Hello Reginaldine. We miss you both. Maghimo mig atsara diri. Ay. Ini palabian kay kasi niya ang akong kamot niya may maapil. Ay gosh. So karon pa jud ko nakabalik og vlog no since pagkuan. Kalos ang ko ni uli last time ha. Kuan July 20 na uli mi sa Loginsan sa among probinsya. And then pag August 1 nilarga ko diri sa syudad. So mao na ni karon ang akong gitrabahoan. Kauban na mi sa akong mama guys. So okay lang naman kay mag-kauban ni mama so dili pud siya tantong ningaw, di ba? Bisag busy kaayo kanunay pero madarag smile. Magic ko lang ang trabaho, char. Char lang. Yan. Tabangi ko nyo guys, be. Sama ni oy. Paapil gining kamutaron. Ayaw sa taon. So, sa oras it's almost 6 o'clock. Maghapit na ang alas 6 man, no? So, nagpaabot mi sa mong amo, guys. And mag-open gate ko ron. Ngabot sila. And then, kuyog nila ang among kauban nga kusinera. So, si Manang Asundra ang magtimpla ning kuan kapayas kay siya mo'y bansay. So kami ihang assistant sa kusina. Ayan. Bagnos lang ta dire. Be careful lang gid sa kamot kay na paksit yung labas. Guys, sa may mukha og atsara nyo diha. Yan. Puno naman din siya, oy. Kailangan na siya iabok. Si mother, guys, nangapi siya. Busy na kayo kong life, guys. Manatagsanan dyan kayo kung makapag-vlog. So, kung sa itong ganahan, magpa-shoutout diha, please comment down below. Kay sa next video na ako, akong i-shoutout dito. Alam. Uh-oh. Melans Vlog, ang babaeng probinsyana. Sura, eh.
Ang sama? Uretisay sa kaman to? Ha? Naigamay. Awas sa to eh. Naigamay bahog. Sobrang matika. Itong brown rice. Kumain mo gikaon. Ayan guys. Gamay raman yung bahaw dire. Naglungag na si mama guys para sa among dinner. Nangita ang lamig ikapares sa anon. So ayan. Ayan na guys. Muna tanan ang among nanidnid ganiha nga atsarahonon. Tapos ayan. Nag-andam na nanay sili atsal, carrots, loya. Yeah. Tapos napay isagolain na ni guys. Abangan lang natin. A few moments later. So yun guys. Maghiwa ko sa loya. Yan. Kanina lang. Hiwaon. Yan. Ayan guys. Si mama manaming kaon. Kung tabangan ako silang ason. Kaya napa siya gitawagan guys. Ito na yung tarong mo. Magkuha na kanin mo. Siya. Gaya ah. Kamu ka. Kamu kuha. Pinatapos na. Later. Tiyada, luto na ang aming atsara. Usa ka kawali ang atsara guys. Sobrang dami. So, dito na magtatapos ang aking video. See you on my next vlog.